Kinabuhi ah! Kapuya ni kuan na ni si nanay ang asintang nindot kaayo ng asintang ni nang unsang. Pati pati tagaan isang buti pati kapuya pati pa kayo layo ah. Makaya ni kinabuhi. Ay, sige kakapoy. Dito sa nanay sige na magsubid ang bukid gari po di ay subid ang kini po bukid di na kayo kinabuhi. Kakapoy. Nakuha ka na nga sa kalayo ah. Puro na lang gihapon kanto sa awa, nawala na ako ang buo pangkuha karlang. Nalabog antos, wala namang gutay tatay. May batang naa si tatay kay. Puro na lang yung mga antos na kinabuhi na uli nanay, wala lang yung pinaka-sigaw-sigaw ka lang dito sa kinabuhi. Nga makakaon-kaon po tag ng mga layo nga sudan. Kakaon lagi mig ka ng ulo sa bulan dito ka mga isong. Uy, kaayo. Papasok amigas, amigas nga rin sa bukid. Gutom na pa siya kaayo, bilaran pa ako pagkaon nga nakaon na ako ni Inso kung maulap ito kay si mama sa badlaw. Bisan mukaon pa ako. Namunga na gid ang tanong ni tatay nga prutas. Mao na siya ang basyokong. Ako nang po'y hinog. Naoy gutom, nagyo kaayo ni igid makaya ang kagutom sa layo. Naparoon mga 50 kilometro kaon ni nagban ni kwan. Bahalag hilaw. Parang kapait. Kapait ang kinabuhi ah. Magdiretso na lang ko dito. Kay karlang bahala magsuma na lang ni nanay kay si nanay kugihan mapunta siya magbangkot og kanang suma. Bahala dali oy, makaya ra gihapon ni kinabuhi ni bisa pa ang anik kalisod. Sige ra gihapon ni morahot ra gihapon mi ni nanay. Kanang prutas kini tatay ni ito ba jud ako si tatay rag taguman. Si tatay in taon nga nagtanom anang prutasa in taon pagkaluoy in taon ka gipaak mo to siya dra og kuan baki perti in taon niya pastang kaluoy tabangan magbaki. Pero nakbarog gihapon ang iyang prutas karon nakabuhi gihapon. Hasta ginaganan mo ah makapalipay. Pero hilaw pa na. Bahala na na ako sa napahinugon. Tapos, sa tatay gining tanong ning gabi. Wala gihapon di gabi pasag din ni tatay. Kay bisan pag wa na si tatay. Na gihapon siya mga tanong nga gabi nga. Pagkatanaw ni nanay karon og suman-sumanon. Salamat in taong gihapon na gihapon. Kabili ni tatay sa amo. Tawanan na lang sa anak ko kay Pagkapangapot siya namunga. Nago dito ni tanong ni tatay sa nga naibabuan nga kuan. Namunga na kani. Hawangan lang sa anak ko nito para makapangunod ganit tanong ni tatay. Ang gabi. Bata, mamalunta ako. Dapat makatila ko ako dito magdula-dula. Kumpay-kumpay yun ang kuha dito ng mga bata nga nay tatay. Dito sakay-sakay sa mga kuhan. Nalang gini, eh, malingaw ng puta. Ano dili ba kung kubayot siguro ani? Balik ka, alis na malingaw. Kuda dito sa kapit ko, kaya ka mabalunta. Dito kayo. Balik ka kung rin pagka Nagurap. Kung nga anindot kuno pa yung asinto. Kinabuhi ako ka. Lisod jud kaayo. Mo nang ingon si nanay tama gyud nga magtarong gyud kong iskila. Kung iskila daw si ito. Ay! Ah, Sa man ay. Lumot man ay ni. Panagkatahos. Pananaw. Ah! Tabagi ko nila, day. Bantay ka mo. Ano kailangan mo, day? Ito ay na si Nung Unsong. Nung Unsong! Oh, Ah, ang duula sa imong bukid, Nong! Wala jud ko kay kapoy, Nong! Grabe, kita tatag pa jud kayo imong bukid, Nong. Walay sagbot akong giagyan, Nong! Pati nuta gyud, Nong! Dali ra kayo ko naabot din, Nong! Kung nakabalo pa lang ko, yun, ani, kanindot, ihugyan. Nong, dili ko mo ba, Nong? Ay, kay gusto ko atong lisod! Nalang sige, suka ato yung kaon. Uli, Ay, dili, bitaw, Nong, kay ay, tara. ito kong isda. Si grabe po kanong maninuod man po kanong matupayag ni Nong Unsong po dili nga para makasilong. Nong! Nong! Oh, Ano yung payag dili, Nong? Oh, dugay na ako makasubida na lagi drilong. Gaangat nga, dulaan naman ini kuan, Nong! Nung atoy! Wala sa distabuli dong, basig na ipitinda dong. Ay, isa kay ko magkumpiyansa ba? Dili na lang sa tuya dili. Ayo kami, Nong, kay napog madula-dulaan diri, Nong, wala pa. Si Ali ra pa siguro niya nung unsong. Iwan sa akin. Suot kay para yung mga nagbihi. Wala ra ko nakabadlong. Maro ko mga payag ng taon sa panasulod ang mga payag. Maro man, ibuhi drag mga itlog sa baki. Ay, sa una gid nga buhi pa to si tatay. Si tatay. Kung haron gid na akong giagian kaya para lang gid dili ko makadagma-dagma. Pero karon yun. Sige na lang gid ko kaligid ani. Wa naman si tatay nga tig-ungad, nahilis na lang kani itong simod ni tatay. Usahay na lang gani kay maluoy na lang ko ni tatay kay ang simod sige ito kagaras-garas kay yaman yung ungaron basta makakita siya kay mga bato nga nakaatang-atang sa ako agianan, ungaron gina niya, bahala ka na iyang simod magkahilis. Ngayon na lang yun iyang tingog ko gibulros ba niya mga yuta din niya mga tingog ko maglisod mandi na lang gani sa ko kasabot sa iyang istorya. Ambot to si tatay, pero alam mo to si tatay nga magtarong lang ko kung panginabuhi kay napamapod si nanay. Luoy po to si nanay kay ang taon naibog na lang ko siya ninong unsok kay tungod sa kalisod sa among kinabuhi. Kuan ra ba gina si nanay pero malun ba gina si nanay, pero parang muro na gid siya na siya pagbati ninong unsong, pero mahal na lang buotan man po to si ninong unsong mapadayon sa Ingat ka. No.